Guys, naaday mi karon padulong sa sapa. Mao ni nga ako mga kauban guys. Mao ni ang sapa guys, naduora sa amo. Malakaw ran siya nga sapa. Mao ni ang tumpay nga sapa gikan sa manitni. Karon nadara akong suon, no? Ipusing-pusingan pa. Na si Angelo, akong mama, akong mga kauban to ra naguna-una. Excited na nga maligo. Nami karon diri kay maligo. Nya, nakoy nakita guys nga bata oh. No, pugihan kistanan. Gamay pa ganin siya no, namas na siya. Nakita nagdiskarte ang bata. Sa gamay kay pagkabata, pala pagit siya. Kaya ron siya makakuha og bus. Ano siya ang sapa guys, nasumpay atong gianuran atong mga 7 ka buok nga nangaanod sakay atong sakyanan nga uwak nga naanod 7 ka buok ang nanod. Ano siya ang sapa sumpay ikan dito sa manitni. Diri na dito diri ng mga pateng lawas dito agi padulong sa dagat niya. Napo diri akong mga kasilinganan ng laba niya na apoy maligo. Napon mi diri para maligo og manglaba. Dara akong labhanan. Habol ug duyan. Limit ng labhan diri sa pagtulong sa Hakot og bus. Hakot og bus. Ako, oy. Ano tong gawin? Lom na dala. Lom na oy. Oo, nag-inom dito nga naibiking din. Lom. Kamaron. Lai, dati deh. Gawa na? Ano balik? Gawman na. Tara. Ayan, ay. Sabon, tara ay. Atay ko. Mabaw na ba kayo? Abi na kog law, di ahak. Ang bakira. Kabaw. Ambak dayon. Aray. Nagbukal-bukal ang tubig nga morag ini tubig. Kibaw kay mo lang oy dili. Aw, di kay mo lang oy. Mura kag kuan ba? From blik-blik di ambak dah blik-blik. So nagpunga-punga. Baw siya kabayo. Kabayo si kuan Gino. Kabayo mini manay. Ligo yung dina. Dali. Dali, dawatong taka.